And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salaba. Abli na. Una na ko, Lo. Dana, salamat sa treat, ha? All the time, sissy. Mihangyo siya nga tabangan ako siya nga ni Andy. Unsay kong buhaton? Di na ko mahimong ang kunon ang among relasyon ni Andy. Unsay kong buhaton? Who will give in? And who will make a way? Ikaw, Abby. Will you give in? Or make a way? Ay, kalisod. Mahal na ko si Andy. Pero dako kog utang kabubuton nila ni Dana. Unsay akong buhaton? Oh. Abi! Abi ka dito lang! Abi! Abi! Andy, we. Abigail, huwag ako! Wa na siya maligi na ko. Uy. Ma'am, unsa man manaog pa ka? Dili na nuyuan. Sige na. Gusto na ko mo pauli. Ah, sige day. Nakabiya na sila si Lolo. Oh, Abi! Abi, ayaw na isira ang pultahan. Andy, Ano man ka? Muram kag wa makadungog nako nga nagtawag nimo. Ganina pa gid ka nga. Murag nawa ka sa mong kaugalingon. Dito pa sa sinihan. Kung dito lagi ko. Ngano di ka? Nag-away ta? Murag wa man ko'y nahinumduman. Wa, Oh, unya. Ngano man ka? Wa, Ngano lagi? Wa ra lagi. Di mahimong wa ra lagi ang imong tubag, Abigail. Di kay ngun ana. Ngano? Sulti ko. Lain na sila ng ikornibaw sa rason eh kung nganong naingana ka. Kalip lang unya ko nimong buwagan og wa ko mahibaw kung ngano. Nakagusto siya nimo. Ha? Nakagusto nimo si Dana. Kay ba ako? Unya? Gusto ka niya. O lagi kay ba ako? Unya? Sao lagi na nako? Nagpatabang siya nako nimo. Unya? Wa ko kahibaw kung unsa akong itubag. Mitando ko. Unsa? Ngano man? Ampon. Unsay ambot? Unsay ambot? Mitando ka. Buot ipasabot ka. Ipanghatag ko nimo. Dili. Unya nga mitando man ka. Kay wa man siya mahibaw bahin nato. Ato pa ibawon. Andy, Dili ka makasulti. Ako'y sulti. Ayaw. Ayaw. Di mahimo. Ngano? Kay mahadlok ka ni lolo nimo. Ako'y makigsulti ni lolo nimo, Abigail. Batanon pa lang ta. 18 anyos, pero nahibaw na ko sa akong gibati. Nahibaw na ko sa akong gusto. O gusto ta ka. Ikaw ang gusto ko o wa na ilain pa kay mahal ta ka. Nahibaw ko na sa akong kaugalingon. Oh, uy. Uy. Ayaw pagilak. Ganun may mo ka, ha? Ako ba na kayo? May nasulti pa ko nga. Huwag ka makauyan. Abigail, gano'n pa? Ay, kung na nga, di na ka na ako. Bago pa ganito, di ba? Nga, di na ka. Dugay na kong gipaabot nga, mauyag na ka unya. Sa ingon lang ini ka dalay. Putlo na nimo nga kombinasyon. Niingon di ay ko. Oh. Nganong ni-smile man ko? Mao gyud akong na-inlove ba nimo eh. Ang kagaan sa imong buot. Wa ko'y buot. Ingon di ko. Dali be. Auntie. Wa ta mag-away. Di ta mag-away. Ang kanang butang atong istoryahan. Mga batan-on pa ta. Nakasabot ko. Pero gusto kong muhingkod ang akong pagbati uban nimo, Abigail. Dili ta magtuwa. Gusto kong mutigbuwang na kauban ka. Isahan ako. Ako lang, Abi. Ako lang. Sorry ko. Akong isaad. Happy birthday. Ha? Para um. Ano? Salamat. Uy, agay! Huot kay mong gakos. Salamat ka. Guwapo ko. Love ka. Unsa? Wa na ba kay isugo si madam kay mopauli na ko. Yan diyot. Ala, oh. Pasado alas 7 naman sa gabi eh. Juan, Ay, madam. Ah, unsa man may isugo ka na? Unsay nahitabo? Ha? Sa unsa man, madam? Sa inyong lakaw? Aw, eh, sila ramay nanuroy sod sa mall, dam. Nagpaabot ko nila dito sa sakyanan kay tanan-aw pa man silang salida. Ha, ngano man day, dam? Tungod kay nauli nga magulanon ang akong apo. Ug nasayod ka gyud nga dili mahimong maguol siya. Wa man ko mahibaw ko ngano, dam. Oh, dili ba gipabantayan ko man siya nimo? Ngano wa man nimo siya sunod-sunod eh? Awan sa man. Kuwang pa ba ang akong gihatag kanimong sweldo, Juan? Madam. I'm sorry. Na-stress lang ko. Wala mo tubag si Dana sa akong pagsampit kaniya sa iyang lawak. Usaray bot ipasabot ni ana kung mag-ingon ana magi ka ng bataa. Kung ingon ana ang iyang ipakita. Nasayod ka gyud nga si Dana na lang ang naa karon nako, Juan. Dili may mo mawa ka nako ang akong apo. Ah, madam, pasaylo ako kung nahimo kong irresponsable sa akong obligasyon. Sige na, magkapauli ka na. Gabiin na. Ah, salamat. Ah, adto na ko, madam. Dana! Apo! Musod ko ha! Ah, Dana. Hey, apo ko. Nasayod kong wa ka pamatog. Oh, come on. Talk to Lula. May nahitabo ba samtang nanlaag mo? Oh. Hey. Naghila ka? Lola! Apo, unsa pa'y nahitabo? Kaysa pa'y nagkapahilak nimo, ha? I don't think he likes me, Lola. Si kinsa? Ah, si Andy ba ang buti mo ipasabot? Dili siya ganahan ako. Ganiha sa sinihan. Kinahanglan pag-ingnon ako siya. Una ko niya akbayan. Dan sa sakyanan, kung musikip ko niya, mupalayo siya. Niligyan siya na ako, Lola. Matigid kog na. Oh, no. Don't say that. Of course, dili ka patignaw, apo. Andy is just a real gentleman. Ug tingali, huwag ka lang makabantay. Pero mao kanay usa sa kalidad ni anang maong batanon nga imong nagustuhan niya. Dili siya mapahimuslanon. Ug angay kang magpasalamat ni ana nga dili siya sama sa uban. Lola, you need someone like him, apo. Gentleman. Dili mapahimuslanon sa higayon. Wa ka gyud masayop sa imong pilion nga higala. Pero dili ka lang akong pagtanaw ni Andy, Lola. He's more than just a friend to me. Apo, bata ka pa. It's just an infatuation. Ni Andy lang ko sukad ma-crush. Ni Andy lang ko sukad ganahan. Ever since yan nakaila nako siya, siya rin akong nagustuhan nga lalaki. Is it still an infatuation, Lola? Yes, it is. Kay bata ka pa kaayo. Batanon ka pa. It will pass by, apo. But what if dili? Dana, I'm turning 18 next month, Lola. Can I have Andy as a gift? Oh, unsa? Nakainom na ka gatas. Unya, nakapangapi na sad karon. Unsa naman sa imno nimo sunod? Tubig. Kabako nimo agdahag tubig. Naa daghang tubig sa inyo. Pauli na kay gabii na. Maabta na sa kang lolo dinhi ron. Paingon na dito dinhi. Wa para ba to makauli sukad ka ganina? Watan ako nga mo alas 12. Kay, Karon ako yun ang makagreet nimo happy birthday. May pagka-uwi sa kanyo. Dili uwi yung tawag ano eh. In love. Kilig siya. Wa uy, che. Aminin. Ona. Ona. Thank you ha. Thank you sa pagpaabot nako. Thank you nga bisan daghan nakagusto nimo kay gwapo ka. Ako paghihapon ang imong gipili nga mahalwen. Thank you sa pasensya. Thank you sa pagsabot. Salamat sa tanan-tanan. Sa tanan nimong gisulti, ang gwapo ra gid ang akong nasabtan. Agay, agay. Da. I love you, Abigail Martinez. I love you too, Andy Moran. Ikaw lang, ug wa nay lain pa. Promise. Promise. Kiss. Unsa? Birthday man nimo. Bayad lang sab sa imong utang nako. Sige na lang, uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!